Sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 7 mga igsoon, nag-ingon si Apostol Pablo, ayaw kamo palimbong, ang Dios dili mabiay-biay, kay bisan unsa ang ipugas sa tao, mauusab ang iyahang pag-aanihon. So, nagdasig si Apostol Pablo kanato ang mga Kristiyanon nga nag-ingon siya nga ayaw mo palimbong, ayaw mo padala sa limbong litag bitik linglas kaaway sa yawa aron i-deceive ka, magbantay ka mga igsoon nga let us be vigilant and sober nga mubarog tam diya sa atong pagsalig diya sa Ginoo, madasigon ta nga we have to stand firm in the Lord. Kay nag-ingon rin sa balang kasulatan, kung unsay ipugas sa tao mauusab ang iyahang pag-aanihon. Ang magpugas og unod mag-aani og pagkanunod, ug ang magpugas sa espiritu mag-aani og kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw nga igsoon magpugas diya sa espiritu, mag-aani kag panalangin, mag-aani kag maayo mga butang, apan kung ikaw nagpugas og nautan nga mga butang, tunglo ang maabot sa imong kinabuhi. God bless.